Yo, kumusta mga badi? Bagutang mata badi, nya gutom lagi kay badi ay. Motong nakaunahuna ako badi kay na may talong na idri badi. Awa tuan ning lutuon badi. Tuan ning subaon badi tapos sa tuang timplahan ug ganang pina salad grada ba. Kana may bahaw ri gabi badi ato pa ning fried rice badi. Nya napod bi sobrang pansit gabi badi. Puro gini mga bahaw mong pagkaon ri karon badi. So giinit na to ng pansit dia. Gura na kaya na. Okay na kayo tara badi. Ngaon ta badi. So tara wala gud tsura to dia badi. Bago ra kay nang matay. Pero lami king talong badi. Ang nakanindot rig dagbida diri badi kini talong gyud awar ko no kadto mga nakasulay mga inani badi mga pinubre badi bisay di talisod bugay tag ginato tano kay mangita kwarta gani halos mangita di kakapalit og brief ani yati ni so ngora gini badi pero lami kini talong sugbaon badi muha ng timplahan ug ganang pinasalad tirada ba awar ko no sos lupig bait king ani lami kay bitaw badi di jud ko maka-explain sa kung bation badi basta talong na gani badi nga sugbaon badi bisan pag ituslo ra ng suka badi gura na kay na badi nya pakapinan pag ni mga bahaw dito nga kanon nga to ang gikalokalo badi fried rice para sa mga sosyal kalokalo na sa tuagon mga taga bukid gud ang nya nay pansit diri badi nga bahaw na pud badi madara ang punig utong pod basta lami na kay na badi Sultian no badi basta inani gani mga pagkaon badi ang uban ani sa mga dato ani badi imo na nila ganang pangpagana badi pero sa tuang mga pobre badi kat mga prehna kog kahimtang badi ay sudan na badi ay pangpagana boro ina patay lain pong ipa sudan na to dia pero lami kay badi awar ko nang kung atong mga uban nga mga dato badi adto ginang mga restaurant badi kay natagbaw na po na silang ko ano mangita ng mga inani badi mga aslom mga salad badi ba pero sa kuha badi ipapilion yo kog ng mga pagkaon badi buhi na kay ko ng bulad sinugba badi unya ang inani ba mga talong ba buhi na kita anay kay magbaboy-baboy ta perminti gawas nga di pud ta maka-afford pud perminti pud na pod may lag makasweldo ta nya pud ta nakasweldo ni nga tuang kabuang sa YouTube pud gawon pa mananaw pod di mo dato nila mapugos kay di mo puna nila obligasyon na i-share to atong video pod awa kita ipabuhat ya ba di ato ada sige kita gibuhat-buhat kaya video nya inani ba kaon ba sa unsan lagi ni nga video tong ginabuhat ba di bahala na ni asa ni padulong niya to mga content ani ba di kung makit-an niyo ni ko mga content diri ba di nga bisag sagol-sagol lang lang pod mo katingala ba di ha naggalami naman ning nagdugay niya tong ginaon ya ba di mara man tong si Bite King ani nawar ko na so mo to ba di dugang ta diha og pansit ba di nya dugangan na to ning fried rice nga bahaw ba di agura na kay ba di nya dugag na pud ta diha sa tong talong ba di kay medyo daghan pud nitong gi sugba nga talong ba di daghan pud ni ba di lami pud kayo lagi sa panglasa ba di tangan mo gamay kamatis nya pang paaslom para sa kaaslom sa tong kinabuhi ba di bang usahay nga naglisod pud taw tag kaon lang pud kaning French fries ba di kay kalimot na itaglasa ni mga burger ba di kay wala lagi pud tay ka afford lagi na ba di anga pud anay pero sa dilang ba di man nato mabasol lang ato ang sitwasyon sa tong kinabuhi ba di ana magina ang kinabuhi sa tao ba di usahay na sa babaw usahay na silawom kung naa ka silalom karon ba di aw nganong napailaw mo pud kadiha nga pud nimo ya kung naa ka sa ibabaw karon ba di pagamping dia ba di kasi magbong ka ba di pati na sakita in tao na ba di wala mo ko kabalos tong ipag-istorya ni ba di kaya ako nag video ra man jud ko diri ba di kan kaon na man gid ko diri nya lami lagi kay ba di awar ko na tong sitwasyon niya ba di basta ba di ha kung ganahan mo ani nga video bang inani nga klase nga video ba di comment down lang pud gud sa ilalom ba di nya kung dili pud mo ganahan ba di nya kung pwede mo di share gud ni ba di bahala gud mo di ay ba ay banga bitaw ginani ba di kini pag vlog ba di no wala gid ba surti ay ra gini kay bisag dugay-dugay ra man ta nag vlog wa kita ka income oo kita ka income na rin ba di pero basta as long as malingaw kasi mong gibuhat ba di good na kaya na ba di bahala gula sila na lingaw ang dili malingaw sa tong video ba di mo ginamutan-aw ba di ana ra man ang trada dia pero kung malingaw na sila ba di share pod niyo ba di para malingaw pod ng uban nga gusto pod mo tan-aw para daghan pod mga basher ba kay ang uban basta dili ka yon sa imo ha nya mo tan-aw gyapon sa imo kay naglagot sa imo ba kay labi na mga kalaban nimo dati pa ang mo tan-aw mo to ba di tapos mo comment ng mga ibas din kaniya okay ra pod kay na daw ato nang i-embrace embrace up sutukon ng naong ni ron ang ani awar ka natong kahimtang sa tong plato diya ba di kung di pa na lami ba di nana rin ang may tabo diya ba di dak mga body po diri pod so maro to ba di peace out. Woo!